Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo man kaninyo, Manausap kami. mga igsoon, ang kaluoy sa Dios, nagdapit ka nato sa paghimo sa ingon, pagpakita nining ato sa uban. Kung aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, kita nga pinasaylo sa Dios, pagpadayon sa pagpangayo niini aron kita maandam sa kasaulugan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluy anong kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, gisugo mo ang pagpitol sa lawas aron pagtambal sa among kalag. Itugot nga makalikay kami sa tanang sala o nga madasig kami sa pagtuman sa mga sugo sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Manglingkod pa. Kinutlo, gikan sa basahon na propeta Daniel. Nagampo ako sa Ginoo nga akong Dios, ug gisugid ko kaniha ang akong mga sala. Miingon ako, O Ginoo nga gamhanan, ug Dios nga angay kahadlukan, ug nagtuman sa kasabutan, ug kansang gahom walay paglubad. Alang ni atong nahigugma kanimo, ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat ug dautan, ug sa among pagsupil kanimo, ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta nga nagigsulti sa ngalan nimo ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan, ug sa among katigulangan, ug sa tanang katawhan sa nasud. Matarong ka, Ginoo, apan kami walay ulaw. Ingon man ang mga tawo sa Huda, ug ang mga molupyo sa Jerusalem, ug sa tibuok Israel. Katong anaa sa duol, ingon man katong atoa sa layo. Nga atoa sa tanang kayutaan, diin mo sila abuga. Tungod kay nagbudi man sila kanimo. Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan, ang among mga katigulangan, angay maulaw, kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, Ginoo, nga among Dios, maluluy-on ug andam sa pagpasaylo, bisan pag misupil kami kanimo. Wala namo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios, nga iyang gihatag kanamo pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ayaw
sa dakong kalisdanan. Ginoo, ayaw kami tagda. Sumala sangay sa mong mga sala. Tabangi kami, O Diyos, among manluluwas. Tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami o pasayloa ang among kasalanan. Tungod sa imong ngalan. Ginoo, ayaw kami tagda. Sumala sangay sa mong mga sala. Paabutangan ha kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom, luwasa sila. Nagibok man sa kamatayon. Unya kami ang imong lungsod, ug ang mga karniro sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan. Ginoo, Ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ang mga pulong mo, Ginoo, magligyon unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa ninyo, Manausap ka na. kinudlogikan sa santos nga ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Himiyaw ikaw. Ningon si Jesus sa iyang mga tinunan, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos o pakapinan pagayod, ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Digon ikaw, O Kristo. Sukdanan ang taksanan, mitikuloso kaayo ang mga tigpatigayon no, sa iyang panahon sa atong Ginoo sa yuta sa Israel no, ang matagrano sa Cebada, matagrano sa gining ilahang mga ibaligya. Matag-usan ini importante kaayo nga apil gyud na sa sukod no, ingon ta nga kaning ayaw usik-usiki kay apil labi na sa ihap, apil na sa bayad no. Mukaon pananglitan kita karon atong komedya nga
hutdag yun na kay apil biya na bayad, no? Apil na sa yun nga ayaw binli, ayaw pag kung sobra man gani dalon gyud ipaputos gyud na, no? Kabantay ba mo ana, no? Kabantay mo anang inaana nga paagi. Yung inaana gyud ta pag tanaw na to ba sa sukdanan ba, no? Sa pagsukod sa ato ang unsay angay gyud kanato, unsa gyud balanse gyud ba. So kung ingon niini ato kung pag tratar sa atong isikataw, no? Maayo raman, no? Pero tanawa ang giunsa kita pagtratar sa Ginoo, no? Dili gyud grano por grano, sobra pas mahakgom sa itong mga kamot, mag-awas-awas kini ko maghisgot ta og kaluoy sa Ginoo. Matod pa niya nga unsaon na to pag sukod ang atong isikataw, kung ngipon por ngipon, no? Kana mao po nay sukdanan po nga to sa ato madawat po unya. Pero kung sama kaniya, kung dili mahakgom ang ato ang gamiton nga sukdanan sa atong isikataw, mag-awas-awas kay maumpoy atong nasinati, atong nadawat sa Ginoo, maupon na ato pong madawat unya pohon. Dunay kinaadman, dunay wisdom ba kaning ngano ang Ginoo nga iya mang yung gihimo kining sugdanan nga walay katapusan. Ingon bitaw ta nga ang sugdanan sa kaluoy sa Ginoo, unsa man ning sugdanan sa kaluoy sa Ginoo, unsa man nga maluoy kita nga walay sukod, walay gamitong sugdanan. So unsay atong sinati karon nga nasinati nato nga kaluoy sa Ginoo, hinaot po unta dili nimo makapugong ka nato, no? Moy di lang pugong mo ni ang sukod pod sa ato ang atong pag-antos karon, no? Bisan tuod kunuhay nga nagsaulog ta sa kaluoy sa Dios panahon sa Kwaresma, pero sa tinuray wala nato ni masinati. Wala na ito masinati. Ningon man Ginoo, ibilin ang imong halad, uy, ibilin na. Nga naman, kay walay pulos ang atong halad. Atong pagsimba, walay pulos. Nga naman, kay hantod karon wala pa gyud ta makapasaylo. Bugti, katugbang gyud sa ato ang kasaulugan, atong pagsimba sa Ginoo. O giunsa po nato pagsimba ang Ginoo nga naa sa atong isikataw, labi na yun ang nakasala nato. Gisimba ba nato ang Dios diha sa kasing-kasing altar sa atong isikaingon nga buhi ang Ginoo usab didto. Amen. Magampo kita ngadto sa maayong maluluyong Dios nga mualim o mupasaylo sa tanan natong mga sala. Kita usab magmahimpit sa pagbuhat niini tungod kay ang Dios ang iyang espiritu sa kaluoy ania kanato. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mutuman sa iyang tahas sa pag-ayo o sa pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno magpakitag pag-atiman o kahingawa alang sa mga kabus o sa mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga makit-an nato ang atong kaugalingong mga kasaypanan ug magpugong kita sa paghukom sa mga kapakyasan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-inusara ug ang mga baldado makakaplag og kusog ug kaayuhan, magampo kita sa Ginoo.
Ginudunggang among pangamuyo. Nga imong dang isipon nga takos ug mapuslanon, alang ka namo, ngang halang don Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginudunggang among pangamuyo. Ngang among mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na, makakaplag ug kalinaw, ug kalipay didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginudunggang among pangamuyo. Maluluyong amahan kining mga pag-ampo ug mga katuyuan nga among gipadangat sa imong atubangan, nagtug-an sa among mga panginahanglan ug mga gilauman, ang imong kaluoy ug ang kaluoy usab nga among ipadayag sa uban. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay higasa ko Oras na pa, kanimo, ito na latiyara, trabaho ng para sabihin mo sa tuloy sa dati ang isang tungod tangos. sa imong kayo. Nalago ang nila ang Ginoo sa asig na limos na pasapasok. Giluwas mo ako gikan sa sala Para sabihin mo sa tuloy o sa kanunay imong ipakita sa kaayong away sukod. mga igsuon, pagampo kamo, aron ang inyo ang ako nga sakripisyo, dawaton nata sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan. Dawat untas Ginoom sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimayan sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo kaluy ipagdawat ang among mga pag-ampo ug luwasa sa mga haylo nga yutan-on ang imong gipaalagad sa mga misteryong langit nun. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on o kaayo ug busa uban sa mga angheles sa langit nagasangyaw kami sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya nung sana sa kahitasan daygon ang nagaangin sa ngalan
Santos gayud ikaw, o Ginoo. Ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo na Kristo na banhaw, banhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon, magabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan hining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang esposo. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Magampo kita ngadto sa atong Amahan sa atong pagsaulog sa iyang kaluoy, walay puas nga kaluoy ug pasaylo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami
nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man gingarian ang gahom nga himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaasap kanimo. Ipakita ta ang timaan sa itong pag-inig sa unay, padayag kang kaluoy sa Ginoo nga walay katapusan. Kalinaw manaa kaninyo. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala. Bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanatong to sa kinabuhing dayon alang kanatong modawat niini. Hinaut, Ginoo, imong pamatiyon. Pag maluluyon kamo, maingon nga maluluyon ang inyong amahan, nag-ingon ang Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, kining among pagkalawat, maglimpyo unta kanamo sa sala, ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga langit nun. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo, maanaa kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyo magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dala ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat. Salamat sa Dios. Maayong buntag kaninyong tanan.